matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, Petsa 9 ni buwan sa Abril ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, habal-habal driver nakuhaan og pistola. Duha ka managhigala na dakpan sa paggamit og ginadiling droga. Mount Gabunan sa Barangay Rugungon himuong protected area sa DANR. Sa kauluhan, kampo ni former President Rodrigo Duterte ni hangyo sa ICC sa speedy judicial process. Attorney Lambino gipatubag sa Korte Suprema mahitungod sa pagpakuyanap og fake news. DSWD andam nga mutabang sa mga apektado sa pagbuto sa Bulkang Kanlaon. Balita sa gawa sa nasod, mga bilyonaryo sa listahan sa Forbes niabot na sa 3,000. Balita sa kinabuhing Kristohanon, United Nations pakyas nga protektahan ang katungod sa mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasikop ang usa ka balhabal driver sa Barangay Upper Tuminobo human giisyo ang search warrant sa iyang panimalay. Nakadawat og sumbong ang mga sakop sa kapulisan nga adunay gadaladala og pistola ang suspek. Nakuha gikan sa suspek ang usa ka kalibre 45 nga pistola, usa ka steel magazine og duha kon 12 ka mga bala. Ana kini karon sa Police Station 2 nga temporaryong gidetinar alang sa dugang investigasyon. Nadakpan sa mga sakop sa kapulisan ang duha ka managhigala sa Barangay Maria Cristina human masapon nga naggamit og ginadiling droga. Meresponde ang mga pulis human sa sumbong sa residente sa maong barangay. Nakuhaan ang mga suspek og usa ka sasi nga gituwang Cebu. Mga drug paraphernalia, giangkon usab nila ang ilang gihimo ug ana karon sa Police Station 2 ang mga nadakpan alang sa dugang investigasyon. Gitugutan sa sangguniang panlungsod ang sugyot sa paghimo sa Mount Gabunan sa Barangay Rugungon isip protected area. Giaprobahan ang sugyot pinagi sa usa ka resolusyon nga ipasaka ni Konsehal Samuel Huertas, Chairperson sa Environment and Solid Waste Management Committee. Ang desisyon gibase sa resulta sa Protected Area Sustainability Assessment nga gipasiugdahan sa Department of Environment and Natural Resources kauban ang Community Environment and Natural Resources Office. Tumong sa pagtuon nga masiguro ang malungtaron nga pagpanalipod sa kinaiyahan sa naasoy lugar. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalalaing gulas pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor
Broadcasting Corporation. Nagpasaka og hangyo sa International Criminal Court pre-trial chamber ang defense team ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kalabot sa admission process sa mga biktimang maghatag og testimonya mahitungod sa iyang crime against humanity nga kaso. Giawhag sa kampo ni Duterte ang ICC Office of Public Counsel for Victims ang bugtong tugutang mamahimong legal representative sa mga biktima og dili ang mga kaugalingon nilang abogado. Kini sumala pa aron masiguro nga dili maapektuhan ang katungod ni Duterte sa speedy judicial process. Nagtuo ang defense team nga dako ang oras nga gugulon kon dawaton ang tanan sa abogado gikan sa bahin sa mga private petitioners. Wala pa gipagawas nga reaksyon niini ang kampo sa mga biktima sa war on drugs. Gipatubag karon sa Korte Suprema ang abogadong si Attorney Raul Lambino sa iyang nahimong aksyon nga pagpakuyanap sa sayop nga impormasyon sa publikong pahayag sa Supreme Court kagahapon adlaw. Gisaysay nilang gitahasa na sa pinakataas nga hukmanan ang nasong abogado nga magpatin-aw nini. Dugang kung asa gipangayo sa korte ang bahin ni Attorney Lambino aron madungog ang iyang tubag kung nganong dili siya angay nga moatubang sa administrative action human sa pagpakuyanap sa fake news. May numduman nga niadtong Marso 11 ning tuiga sa usa ka social media live broadcast gipamahayag ni Attorney Lambino ang sayop nga impormasyon nga nagpagawa sumala pa ang Korte Suprema og temporary restraining order batok sa pag-aresto kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sumala pa sa Korte Suprema kini mao ang nagdala og kalibog og pagpanglingla sa katawhan mahitungod sa mga aksyon sa pinakataas nga hukmanan sa nasod. Busa tungod nini gimando sa Supreme Court in bank nga gilayong magpatinaw si Attorney Raul Lambino sulod sa napulo ka mga adlaw gikan sa pagpagawa sa naasoing abiso. Gisiguro sa pamunuan sa Department of Social Welfare and Development nga nakaandam na sila aron maghatod og hinabang sa mga apektadong pamilya sa pinakabag-ong pagbuto sa Bulkang Kanlaon. Nakaandam na usab nga i-deliver sa ahensya ang mga family food packs og uban pang klase sa hinabang. Sumala pa kang Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian mokabat sa 250,000 ka mga boxes sa family food packs ang naka-preposition na sa ilaang warehouse sa DSWD Field Office Region 6, Western Visayas o Region 7 sa Central Visayas. Padayon ang ilaang pagpakig-coordinate sa mga lokal nga kagamhanan alang sa real-time updates sa mga panginahanglanon sa pamilyang apektado. May numdumang nagpadala usab og hinabang ang ahensya ni atong Disyembre 9 kung asa mibuto ang bulkan lakip na ang bulto sa food packs sa mga LGU sa Region 6 o Region 7. Gilaw man usab sa ahensya ang pagtaas sa ihap sa mga evacuees samtang nagpadayon pa ang mga pag-alboroto sa naasoing bulkan. O karon sa balita sa gawa sa nasod, niabot na sa 3,000 ka mga bilyonaryo ang naapil sa listahan sa Forbes magazine. Diin mokabat ang tibuok nilang kadato sa 16.1 trilyones dolyares o 918.8 trilyones pesos. Sa ika-39 nga Forbes Billionaire List, ana sa 247 ka mga bilyonaryo ang napil sa listahan. Din ana sa 3,028 ang mga bilyonaryo sa tuig 2025. Ana sa numero 1 ang pangalan ni Elon Musk. Samtang ikaduha mao si Meta Chief Executive Officer Mark Zuckerberg. Ang ikatulo mao si Amazon Chief Executive Officer Jeff Bezos. May numduman nga ang naasoy mga bilyonaryo na imbitar kaniadtong inauguration day ni US President Donald Trump. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, pakyas ang United Nations nga protektahan ang katungod sa mga Kristohanon tungod sa nagkataas nga kaso sa Kristohanong pagpanglutos. Sa 193 ka mga miyembro, kadaghanan sa mga kanasuran walay gisunod
kung wala gisunod ang paghatag og kagawasan alang sa mga Kristohanon. Ang mga Kristohanon sa Asia, Africa, Europa ug Latin America padayon nga nakasinati og klase-klaseng porma sa pagpanglotos. O karon sa pagbanabanat sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang tibok nasod makaangkon og may dagan sa panahon. Gawas lamang sa epekto sa Easterless, ang Metro Manila o ang ubang bahin sa nasod makatagamtam gyapon o madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, ilabi na dapit sa kapunon o sa sayong takna sa kagabion. Kini epekto sa Easterless. Kon sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 24 ang kainiton, mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:46 ug mosapon niya sa alas 6:09 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigswat sa atong balitang international og sa kinabuhing Kristohanon, Pidjan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.